Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo, miduol kang Hesus og miingon, magtutudlo, aduna kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako, nangutana si Jesus kanila. Mitubag sila, kun mulingkod ka na unya sa imong trono dito sa imong gingarian nga mahimayaon, palingkura kami uban kanimo. Ang usa sa imong tuo ug ang usa sa imong wala. Mingon si Jesus kanila, wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga akong imnan? Makapabunyag ba kamo sa paagi nga ako bunyagan? Oo, mitubag sila. Mingon si Jesus kanila, makainom gayud kamo sa kupa nga akong imnan, ug makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Apan, wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo o sa akong wala. Ang Dios mao ang mohatag niining mga dapita ngadto sa gitaganan niini. Sa pagkabati niini sa napulo ka tinun-an, nangasuko sila kang Santiago ug kang Juan. Tungod niini, gipaduol silang tanan ni Jesus o giingnan, nasayod kamo nga ang mga punuan sa mga tao naghari kanila, ug ang mga pangulo nagmando kanila. Apan kaninyo dili kini mao ang paagi. Kun unsa kaninyo buot madakong tawo, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan, ug ang buot nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tawo wala mo ani aron alagaran, kundili sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tawo. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa pag-usab maayong buntag kanatong tanan. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Nakadumdum ko ni atong gamay pa ko, I think I was kindergarten at that time, na mangutana ang mga magtutudlo, ang teacher, kung unsa ako pagdako. O ako pong nadumduman nga ako ang tubag, moingon dayon ko nga magdoktor. Of course, very obvious, wala ko nahimong doktor. Nahimo hinuon kong pari. Mga igsoon, usa ka realidad sa kinabuhi nga naagid kitay ambisyon. O kining ambisyon, kung dili kani nato matuman, hangtod ragid kina sa damgo. Hangtod ragayod kana diha sa ato ang pangandoy. Gani mo mana karon kita na ay mga frustrations or kining gitawag nato nga frustrated ta kung dili nato maabot ang atong mga pangandoy. Na ay mga frustrated doctor, frustrated engineer, frustrated teacher, kung uban pa. Kay tungod, wala man lagi na abot ang pangandoy. Nganong frustration man, nganong frustrated man. Kay tungod, diri sa kalibutan, naaman kita gitawag nga achievement. Ug mao kana ang goal sa kinabuhi. Naagid ng achievement, naagi kinahanglan nga makabot nato niining ato nga kinabuhi. O kung mag-istorya ta og achievement, naagid na diha pod ang idea of competition or to play better than the other. Kana bitaw gitawag nato nga mas maayo pa kaysa uban. Makita na nato sa sports, makita na nato sa kanang mga businesses.
makita na nato ilabi na kining politics na gusto nato sa atong achievement, gusto nato nga mas labaw pa kita kay ngadto sa uban. Kining kind of competition mao kining gitawag nato nga mas labaw kita ngadto sa uban. Nga kita giingon pa nga mas lamang tayo kaysa iba. Sa atong ebanghelyo karon nga atong nandungog, tataw kaayo nga diin si James og si John, Santiago og Juan. Nihangyo kang Hesus nga unta makalingkod sila sa tuo og sa wala. When Jesus will be in His glory, kung maabot ang kahimayaan ni Jesus, sa trono ni Jesus, naunta sila mulingkod sa tuo o sa wala. O kini nagpasabot usab nga aron sila mas labaw pa kaysa uban nga mga tinun-an. Kay lagi si Jesus ni adtong mga gutloa ilado na kaayo. And of course, Jesus will always speaks in the kingdom of God. Ang gingharian sa Dios na naa siya gingharian. Ug mauna nga ang magsuon kay tungod na may gingharian di ay si Jesus, gusto nila nga dili sila maulahi. O gusto nila nga mulingkod sa tuo o sa wala. Imagine how Jesus feels as He listens to the brothers. Unsa kay gibati ni Jesus? Ug mao na nga nangutana si Jesus. Nangutana si Jesus na makapabunyag baka mo sa paagi nga ako bunyagan. Makainom baka mo sa kupa sa pag-antos nga akong imnan. Ang duha ka magsuon, abti kaayo mitubag, yes, oo. Tinuod pod kaysa kinabuhi ni Santiago o ni Juan sa ilahang letter part no sa istorya sa Kristyanismo sa atong pagkasimbahan. Si Juan o si Santiago, sila man maupod nga diin nangamatay tungod sa pagtuo. Sila mga martir, ang duha. Kay tungod, ilamang gipuy-an usab ang pagka-Kristiyano o pagsunod kang Kristo. Mga igsuon, kining ato nga pagpamalandong karon, ato nga pagatan-awon nga dili unta kita may sama sa katong worldly terms nga gusto sa duha ka magsuon. Gingon pa na nato nga very opportunistic or self-centered nga tan-aw sa kaugalingon. Kay usahay ing ana ra bagayod kita diha sa ato nga kinabuhi. Tan-awon lamang nato ang atong kaugalingon. Dili kita nagtan-aw para sa ikabubuti or tan-aw nato ang kanabitong para sa kadaghanan, kanang alang sa kadaghanan. Very opportunistic, self-centered, na pagigitawag nato nga add-on self-interests. Kanabitong gingon nato nga gusto lamang gayud nato. Gani, kung mutan-aw pud ta sa lain pod nga ebanghelyo kay San Mateo, ang magsuon, wala sila mao ang padayag nga gusto na mulingkod sa tuog sa wala. Kung nakadumdum mo sa ebanghelyo ni San Mateo, chapter 20, verses 20 to 28, ang inahan mismo ni Santiago ug ni Juan, maoy mihangyo kang Hesus. Miingon ang ilang inahan, Ginoo, magtutudlo. Kung ikaw, maadto na sa imong gingharian, ayaw pud kalimtiin taon kining akong mga anak. See? No? Sa ebanghelyo ni San Mateo, gani ang nanay
ni Juan ug ni Santiago, siya pod mihangyo pod kang Hesus, no? Very opportunistic, self-centered, naapagay self-interests. Mga igsoon, kining atong kinabuhi nga Kristiyano karon, tan-awon nato nga diin unsa man gayud ang lakaw sa ato nga kinabuhi. Nindot kayo nga pamalandungon nga kini nga paagia karon sa pagsunod nato sa ato nga Ginoo, kana lang kabaliktaran sa self-centered, opportunistic o kining self-interest, unsa man kana gitawag kana siya nga selfless, kana bitong pagpadayag sa kaugalingon alang sa uban. Ug mao na nga katong giingon ni Jesus. Ang giingon ni Jesus nga kining kupa, ang giingon ni Jesus nga pagpabunyag, kupa sa kasakit, the cup of suffering, nga unsay dangatan ni Jesus, ang iyahang pagtugyan sa kaugalingon sa krus, aron sa kaluwasan sa tanan, aron sa kaluwasan natong tanan. Ug maupod na nga diin sa bunyag nato isip Kristiyano, nga mapuy-an unta nato ang kinabuhi sa pagsunod kang Kristo. Nindot kayo nga pamalandungon nga niining kinabuhi, giingon pa nga diha sa atoa nga pagpuyo niining ato nga kinabuhi, kita gitagaan gayod sa grasya sa ato nga Ginoo. O kini mao ang imbitasyon niya alang kanatong tanan sa we have to share the cup of suffering of Jesus, labi na ni ining ato karon nga pag sa ulog ni ining ato nga santos nga misa sa pag-uban kaniya, og ilabi na usab diha sa pagpuyo sa kinabuhi nga Kristohanon. Kining ato mga ambisyon, kining ato nga mga gitawag nato nga mga achievements, dili man nato ni makabot kung wala ang gasa sa Ginoo. Kining tanan, gasa gayod sa Ginoo, grasya gayod sa Ginoo. Kay giingon pa, bisan og unsa nato pagpaningkamot, bisan og unsa nato nga pagpaningkamot sa kinabuhi, kung walay gasa o grasya ang Dios kanato, dili gayud nato makabot kining tanan. Itugyan nato nga kining ato nga kinabuhi karon gasa sa Ginoo. O kana dako kayo kana nato nga pagpasalamat diha kaniya. Giingon pa nga kining ato nga kinabuhing Kristohanon dili unta sa pagtan-aw lamang sa atong kaugalingon, apan pagtan-aw usab ngadto sa uban. Sa ato nga pagpadayon sa atong kinabuhing Kristohanon, giimbitar kita sa atong nga Ginoo nga sama kaniya sa pagsulod niya sa Jerusalem. Ang iyaha nga Jerusalem journey na ato usab kini mabuhat diha sa atoa nga self-sacrifice, as what Jesus made an example sa ato nga tanan. Pagsulod niya sa Jerusalem, nagpalansang sa krus, o kitang tanan naluwas. Sama kini sa atong kinabuhi, kung unsa man ang estado sa ato nga kinabuhi. Sulod kita sa Jerusalem, o kini nga paagi, alang kini sa uban, dili lamang sa ato nga kaugalingon. Amen? Muna mga igsuon, ambisyon, achievement, ato ang mga dreams sa ato nga kinabuhi, kining tanan, gasa sa Ginoo, grasya sa atong Ginoo. Dili kita unta frustrated. Dili unta kita mamahimong example sa frustration. Kining tanan, gasa gayod sa ato nga Ginoo. Achievement man nato kini, kay tungod kita nagasunod man
sa ato nga Ginoo. Amen. Busa sa ato nga pagpadayon niining ato nga santos nga misa, magampo kita nga diin tagahaan pagid kita og kusog, tagahaan pa kita og dugang kadasig sa atong pagpuyong Kristohanon. Pagampo kanunay, ilabi na kanunay sa pagsimba, o ilabi na gayud kanunay ngadto sa pakigduyog sa pagigugma ngadto sa uban. Ipakita nato nga ang mga Kristiyano, ang mga Katoliko mahigugmaon, nga kitang tanan nga hilimbahon, nga kitang tanan isip mga lumulupyo dinhi sa Cordoba, na kitang tanan na nagsunod sa atong Ginoo sa iyang presensya diha sa ato nga kinabuhi. Magampo usab kita, labi na gayud ining mga hulga pa naa pa man ang COVID-19. Of course, from the deliverance from the COVID-19, mag-ampo kita for those who were afflicted or affected by the virus. Mag-ampo kita labi na gayud sa atong tagsa-tagsa ka pamilya. Inaot pa unta. Sa kining muli ato nga palakpakan ng ato nga Ginoo. Palihog manindog og atong let us profess our faith. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios ang Ama. Ang Kristiyano nagpuyo sa duruha kahugna, isip lungsuranon sa syudad sa Dios ug isip lungsuranon ni ining kalibutana. Magampo kita alang sa mga panginahanglan ni ining kalibutana, uban ang kasing-kasing nga kanunay nagapunting ni anang walay katapusang gingharian nga moabot, moingon kita, Amahan pamatia kami. Amahan pamatia kami. Alang sa mga sakop sa simbahan, nagitawag sa pagsaksi batok sa mga dili tawhanon o dili makiangayong mga krimen, nga pinaagi sa grasya sa Dios, mulahutay sila sa pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, nga makabaton sila sa mga hiyas nga langitnon diha sa ilang pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, nga makapatuna og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga sulugon sa Diyos, Teofilo Kamumot, Obispo, Joel Sivalgi Pari, nga mabayaw na sila sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga nangamatay, nga makasulod na sila sa walay katapusang syudad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, sa tanang kasaysayan, gisalig namo kanimo ang among mga
kahangawa, kay sayod man kami nga ang tanang katawhan, kapanahunan ug ang mga hitabo lakip man sa imong manggihatagong laraw, itugot ang mga pag-ampo sa imong katawhan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.